Ang alamat sa pakwan. Kabus nga gamay na si Juan. Nailo siya sa iyang amahan ug inahan. Nagpuyo siya sa iyang iyaan ug uyuan. Ang ilang mga anak mga bastos, tapulan, ug adunay dili maayo nga mga batasan. Mapintas sila kang Juan. Gisinggitan nila si Juan, gibunalan, ug gibiyay-biyay kung nasayop siya. Gitawag nila ang ilang igagaw nga pakwan, buti pasabot nga mangilad si Juan. Dako ang ulo ni Juan. Mangitom ang iyang mga ngipon ug mapula ang iyang baga nga mga ngabil. Apan si Juan buotan, kugihan ug matinabangon. Tibuok adlaw siyang nagtrabaho sa balay. Paglimpyo, pagluto, pagatiman sa mga bata, ug paghipos sa pagkaon. Isa ka bes, nabuak ang ginhugasan nga mga pinggan ni Juan. "Wa ka kabantay, manghugas ka lang og plato ug mabuak," singgit sa iyang iyaan. Gikatawan siya sa iyang mga igagaw, "Ha ha ha, Pakwan! Pakwan!" Maoy gibalik-balik nga komedya sa manag-agaw. Wala na makaagwanta si Juan. Naghilak siya. Nagtawag siya og nagampo sa Dios. "Kung mahimo palihog kuha ako, nako sa ingong kalisod nga kahimtang." Og sa kalit, mingit-ngit ang langit. Mibundak ang kusog nga ulan. Kini misidlak og dalugdog. Pagkasunod adlaw, wala na makita sa pamilya si Juan. Hinuon, nakakita silag tanom nga may prutas nga pormag ulo ni Juan. Gipikas nila ang prutas. Ang mga ngabil ni Juan nagpapula sa iyang unod ug ang mga bukog sa masaitom sa iyang mga ngipon. Ang mga bata naghinulsol. "Juan, hinaot nga mapasaylo mo kami," ingon nila sa ilang kaugalingon. Gibago nila ang ilang pamatasan. Giatiman nila ang tanom. Gitawag nila kini nga pakwan. Sulod sa mga katuigan, ang tanom gitawag nga watermelon. Kadto maoy sinugdanan sa paglungtad sa tanom nga pakwan. Ang alamat sa pakwan.